Guys, hello guys. Good afternoon guys. Good afternoon. Di ana po ko guys. Welcome my YouTube channel Catalina Arps. Guys, ang akong gibuhat karon guys is nagtahi in taon ko sa chinilas akong anak kay wa na chinilas. Pastilan kay nautod guys. Oh guys, oh kita alang. Na guys, oh luoy kayo guys. Nain tayo is magul akong anak guys. Guys, tinud-anay gad ni guys ang akong pag-vlog. Pagpamugas-bugas guys kay wa man koy trabaho nga makuan kay mubo ra man ang akong naabtan nga grado. Tinud-anay ning akong pag-vlog. Kung bago pa lang mo sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Arps. Hadlo ko guys, matuslok aning dagong kaya di na kayo ko kakitaan, hindi kayo ko klaro. Tabangi ko guys. Oh guys, dire na lang ko kutob guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong YouTube channel Catalina Arts. Bye bye guys. Oh guys, natuan na guys, natahi na. Thank you guys. Please subscribe guys. Bye bye.